Maayong adlaw sa tanan, gusto ko i-share ang akong experience sa Fred Meyer Supermarket. Pag-abot nako, nindot kaayo ang sulod, dako, hayag ug limpyo. Ang mga pasilyo lapad mao nga sayon kaayo maglakaw-lakaw ug ang ambience relax jud. Ang mga estante gihan-ay ug maayo ug naapay mga nindot nga dekorasyon labi na kung holiday season. Pero usahay medyo makalibog ang layout kay dako kaayo ang tindahan ug lisod usahay pangitaon ang gusto nimong paliton. Nakaapekto ni gamay sa akong mood pero okay lang gihapon kay daghan ang choices. Ang mga empleyado nindot kaayo sila motabang kanang dalira nimo maduulan. Pero naakoy nasinati nga usa ka higayon nga dugay ang linya sa cashier. Mao nga nakapahigawid kamay. Bisan pa worth it gihapon kay kumpleto ang ilang baligya. Kung hisgutan ang pagkaon, daghan kaayo ang ilang tindahon. Naa sila'y preskong prutas, sama sa mansanas, saging ug blueberries, tanan lami tan-awon. Ang mga utanon usab presko sama sa lettuce, carrots ug bell peppers. Ang bakery nila, wow, puno sa bagong luto nga pan, croissants, donuts ug cakes nga perfect para sa craving. Kung ganahan ka og karne, naa sila'y manok, baka ug isda nga presko jud. Ang deli section adunay sandwiches, salad ug init nga pagkaon sama sa fried chicken. Naa pa sila international foods sama sa Asian noodles, Mexican salsa ug Italian pasta. Plus snacks nga daghan kaayo sama sa chips ug chocolates. Pero usahay ang ubang items medyo pricey. Mao nga kinahanglan ka maghinahinay sa pagpili. Sa kinatibuk-an, nindot ang Fred Meyer tungod sa daghang kapilian ug maayong serbisyo. Bisan na usahay na ay gamay nga hassle, enjoy gihapon akong pagbisita didto. Salamat sa pagpaminaw.